Pipila sa mga nasunugan sa Barangay Tipolo, Mandawi City, dili uyon sa planong condominium building sa dapit. Misupak ang presidente sa ilang organisasyon sa plano sa syudad nga magtukod og medium-rise building sa dapit. Kay giingong balay ug yuta ang haom kanila. Nabalaka usab sila nga sagulan og laing mga tawo nga dili taga Tipolo. Matod sa mga residente, nasuta sa DENR nga timberland area ang dapit ug giingong dili iya sa city government. Sa kalihukan, question usab sa mga representante sa Housing and Urban Development Office kun hudo ang pagtukod og tulda-tulda sa dapit. Kini kay giingong gidili una ang pagbutang og bisan unsang structure sa maong dapit. Mahuman ni sila kanang preskon nya walang gyapon matangtang diri amo jud ni paguba jud diri kay dili pa man wala pa man o pa may order nga matukuran pa ni dinhi. Dili pa. It's a timberland. So basically it's owned by the Republic of the Philippines. But for them to able to acquire the property through private ownership, there must be a classification from the president or through the DNR na AND na siya, alienable and disposable. Yuta ang amo, sukad yuta among gipangayo, sukad pang estradahan to di karon. Pero di man mo ma-accommodate na. Di man masudanan ko na. Ano di ma-accommodate mga 70 kapin raman kami raman.